aksyon laban sa 2019 and coronavirus na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat. Home radio time. It is now 6:50. Home radio time. It is now 7 o'clock. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Home radio time. It is now 6:50. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. Kainibay, kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Kainibay, kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Kami mo dahil sa aking nadahigon, umabati ko sa aking batikoson. Oh, Pati Arbonong Jr. Oh, Bernie Bitok, Bitok, Kainibay, kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Kainibay, kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. O kaniya na ang mga gahi. Art Bunho Jr. Bernie Bitok.
we are identifying you as members in a grand conspiracy comprising all the legal fronts that they have organized, headed by NDF. Oras! Alas 7! Alas 7. Wala Alas pa. 6:51 sa atong oras. Good morning! May buntag Mindanao, may buntag Visayas, may buntag Luzon, may buntag Pilipinas, may buntag world! December 1 na! Aglape, paspasa. Iduko ang atong mga ulo. So maning nga version, mingaw version man abi na ko nag Pasko na naman. Okay, Okay. basta ana man na kami ang shutdown gang mga higala. Malagi di lagi ta maninood lagi dayon. O syempre Sus, ang among 13 Pasko. month pin ang- Mo ni ang bakro sa among Pasko. 13-month pin, 14-month pin na magita na ron no kung wala gimina Sa amo ang mga managers na nami sa 16th tron. O kay tulin Ido ko ang mga ulo sa nawalan og trabaho sa panahon karon sa Pasko. Pakos gigamay. Tila ba kung kailan lang O ato ipangamuyo Yun ay Pasko nga karong Disyembre 1 mao ang sinugdanan Ay Pasko sa ato ang malipayon nga Pasko. Malipayon jud kayo. Good morning ninyong tanan. Good morning, Hingas. Nabimo na ng Japon. naman muli Araw na Hey! pinakami Murag gloomy, murag kaulanon lang ha. Murag nisabay ang panahon sa to, murag pong kahilakon. Ibig Hoy, December 1 na. Merry Christmas gift. Merry Christmas. Merry Christmas sa mga taga Rotary. Oy, mga tayo. Ako na lang sa Rotary Uptown. Wapa ba yan 5 member si Bernie Rotary? Sa mga pagpa-member yan ay membership fee niya. Na, Membership form na po. pero kinahanglan ba na kay tarong nga trabaho? So, kaya itong trabaho na itarong man eh. Uy, kadyot lang po di ay karong adlaw po di ay giselebrar sa birthday sa akong laing pinakapaboritong inahan. Wa mo kilain inahan. Pinakagwapang inahan nga si Rosana Gawangon Agusan Esparcia. Minaw. Gawas ka Mari Rosana, dungan sila sa ako ang anak nga lalaki. Ay, Nga si Jed Arthur. siya ro dili mabusog ang staff karon. Siya ro dili mabuhong sa panihapon. Grabe. Dito ta maniud to ilan ni Rosana. Happy birthday ni mo di ma. O dito ta manihapon sa amo ah. Di ang pangutanan nako kanila man. Unsa ang pag-celebrate og birthday nga bawal lang tamis, bawal lang tambok. Sige daw. Siyempre, dali ra kayo na siya. Unsa man, puro bas oy. Let's celebrate the birthday with water therapy. Get Wilson Get Wilson, okay naman din si Mama, naka-recover na si Mama. Thank you Lord. Okay na si Mama, baskog na may gala kay giatake taon isa sa high blood kato niaging mga adlaw na hospital may gala. Thank you, Lord. Thank you Lord. Og baskog pa kayo nako na ma. Ay pagluya-luya ma kay. Ang ako ang anak ron, bike din sila uban sa mga friends nga mga teenagers nga kabalo ko. Wow. Kabalo ko nga sa amo ang panahon pa na ni paring Jan Adlawon. Centerfold na nakabutang diya sa among mga pitaka. Karong inaraman sa kuan, tanaw ni mo na sa Google kuan history. Google Maps. Oh. Bitaw, good morning yung tanan. Again, it's December 1. Okay, so Unsa to ang imong kuan ni kuan? Paring Diggs. Kaya ang yaw-yaw. we are not retagging you. So nangisog. We are just identifying you. Ana sa may gala. Sabi no, nangisog. Nangisog. Ug dagan na po yung area karon nga balik MGCQ na po no. Ang areas under GCQ. Under GCQ. Oh. Kani, ang GCQ mo nang lockdown. Oh. Ha? Nga equivalent sa lockdown. Sabay GCQ with L-carnitine. So mao na siya ang kanang hapit sa lockdown. Hapit sa lockdown. Metro Manila. Sa tiro na lang. Gamit-gamit naman nila mga GCQ, MCQ, ESQ, tanan. Tungod para di kayo hadlok paminahon nga lockdown. Lagi. Kaya sa tinud anay lang, lockdown yun na siya.
Sa to siya mga areas. Metro Manila, Ah. Lanao del Sur, Ah. Batangas, Ah. Iligan City, Ah. Iloilo City, Ah. Davao City, Ah. Tacloban City, Ah. and Davao del Norte. Og mga higala, ayaw mo kaingon diya nga bad news ka na, good news na. Kay kanira po ang mga lugar nga makadawat sa bayanihan to. So burang naglingon lang ang mga mayor uban nga may pa rin itaas na yung mong kaso na para nami budget sa bayanihan to. Amo to gipadaghan oy. Oh, kay katong mga area nga wa kayo ikaan kaso, wa kayo kuan. So, lalo- wala sila budget. So, apil ang amay Na tama. Lano din sorry apel di may manabilang niya. Mayor James, morning. Oh, good morning dia Mayor Pogi. Oh, Iligan City, bro, abay na nato nga syudad ah. Oh, Pero ano? nakadoon na ta. May tagidamay po naman tikaw. Ana. Davao City raman ni parang dyan ang naayon taon dia. Na lugar. Oh. Bitaw. Oy, teka muna. Ito muna kay December 1 mga pampa good vibes sa takaron nga. Oh. Di ba? Nanawagan man ta tong ang atong programa, ang atong usa ka oras ka programa may gala, among gipaningkamutan nga makahatag yapon mi og kanang sabay term na kanang kasing-kasing. kasi yan, bisa pag unsa may kagahi pero humok ang among kasing-kasing. Oh. Di ba? Pipila na sad ang mga gigamit ang programa nga mga yug tabang. Sus mga kagahi, dunay mga grupo nga nitubag sa atong panawagan. Sa katong Pakpakodan. katong bata. Ipakita tong bata. Katong bata ha. Nga bata nga ang iyang tina ayahan na siya problema sa iyang gawasanan sa hugaw. No? Og tungod kay less than 1 year pa lang siya, dili pa siya pwede maoperahan. O kato Mao si nang Baby Madison. Oo, mo nang gibutangan siya og mura sa burag bangag diri. O, colostrum bag Oo. ang gibutang siya dito mo gawa siyang hugaw. Correct. Nya bata pa yung taon kayo. So Tapos kani pagid siya nga unsa tawagan nga bag? colostrum bag. Colostrum bag. Or sa kana daw dili mga doktor sa nato drainage pouch. Drainage pouch. Kani siya din siya basta-basta mapalit sa mga malls ug uban pa. Kay dali resita. Oh, nagina na sakto nga kuan kay kung luim sa kayo kung silupin ra imong ibutang di Ginoo ko. Nya bawal pa ka silupin sa Cagayan. Mao galing. So mao ni siya karon may galing kay mga gahi po ni sila. Oh, Perminti gahi. gahi. Pero humog ya punog ka kasing-kasing pa rin nato. Kuya pud, kuya. Kuya po gid. Kuya. Basta lagi mga kuya lagi, kulbagi gayo. Oh, Makauban nato karon si Sir John Adlaon Oh. og si Sir Sherwin Cruz. Si Sir Judy. Judy Albaracin sa Silver City. Oo, si Judy Albarazin sa Kuya Silver City. gyapon. Kuya gyapon. Basta mga kuya. Kuya. Sus, basta lagi. Supay, basta mga kuya. Basta mga kuya, kadlawon mo uli. Di, basta mga kuya, di basta-bastang maluya. O na sila karon kay mutabang sila sa maong Kag Baby Edison. Oo. Baby Madison, no? Okay. Unya, ako lang ang kinahanglan nila katong pouch, ana, no? Sensitive na siya ko o sa Cool ko. ba na? Oo, mo paduol. Sa ka-sensitive anak ko, mo paduol ka ko. Mga kuya, Sir, boss, good morning. Welcome sa Kain ni Bay. Ang presidente sa Rotary Uptown na CDO nga si paring Kuya Jan Adlaon nga Dabawinyo. Mayong buntag Mga kanimo mga buntag o niyo si da, Kuya nga Judy sa Silver CDO. Good morning, Koy. Nida. Good morning, Koy. Kambyo ka mo, Kuya, o kanang kuwang, Koy. Ana. Kay kani, Koy, para ni sa mga hilig sa single mom. Kanang nayilo nga microphone sa hilig sa single mom na siya. Pwede na gunitan. Pwede na po. Ana na po para mas dulit. Again, good morning mga kuya. Kay high-tech biya kay ta diri sa amo ang usa. Good morning. Good morning, good morning. So, good morning, Kuya Bernie, Kuya Art, Sir Bernie, good morning. In behalf of Rotary Club of Uptown, Cagayan de Oro City, sa among governor na si Rogelio Buot Jr., among AG na si Sherwin Cruz, good morning. Good morning. Oh, Grabe mga. Ingani gini sila manulti din ng mga burag hadlo kay sa asawa ba? Ang tingog pa lang burag hadlo kay sa asawa. Ha? Kay ang asawa giina man si ate nga asa ka, gahi ni bay. Pag sure ha. Mao galing. Ako nang inistoryahan lang tarong. Kuya Judy, may buntag ni mo na igrit sa to. Mayong buntag Sa Kuya tuwa. Sir Art o Kuya Sir Bernie. Again, in behalf of Silver CDO Eagles Club, also to our Governor Kuya Jimmy Kenya, mayong buntag
sa tanan. Oy, ana. Anyway, nagpasalamat mi nga kamo ni responde sa atong panawagan sa gahi. Mga unsa ni, solid gahi fans ni. Mao Oh, galing. mao ni ang gahi nga dili bidli. Oo. Ana. So bitaw unsay nagtukmod nila ni Kuya Jan sa Rotary Uptown nga mo responde ni ining atong panawagan sa bata nga si Baby Madison nga dunay problema sa iyahang gawasanan sa hugaw. So good morning mga taga Cagayan de Oro. Ang isa manggod sa areas of focus sa Rotary kaning maternal and child care. Mauna ayud na sa among programa. Kay pito man jud ka areas ang covered sa Rotary. Isa sa pinaka-importante nga areas of focus morning maternal and child care. Mo tong nakadungog ko sa tawag ni Sir Art na naay na ngayon nahanlan na ingani sa colostrum bag. Wala ko sa pagduha-duha na pangingon nga o sige Sir Art. Basta para sa bata. So sa ako Larga. ka nito nga kami duha inta to ni Bernie ang nanawagan. Meaning to say, abi nimo gabugal-bugal mo lagi na biya. Part Dili Kaya man. abi na ko Kuya Bernie, gabugal-bugal siya. Kuya Art, inyo tong anak. Di sa tila lang gihadlok ina ko sila. Na kundi mo mutabang hawid na ko inyong pamilya. Daghang kay salamat sa Rotary Uptown na CDO. Pila man po'y nakuha ninyo. Pila ganito ang katong colostrum bag katong kuan dito? Ha? Tag 2,000 kapin po din na yun, ana ba? Siya? Ang usa, no? Oo. Ana. So, Dili man kay dako Sir Art no kay katong pagtawag nimo kay daghan man gud kaayong natabangan ang Rotary Club sa daghan man kay dilubyo na niabot ani atong Tama. country sa maan mo mga parent projects out of our own pocket sa akong mga co-members naka-raise me og 13,500 Wow. under your very good. panawagan. Oh, Punta, no? Panawagan ko sa akong mga co-members. Kung napa mo i-share pwede pa ninyo ihatag sa ako kay ihatag nato diri sa stasyon. daghan kay salamat ni ana, daghan sa Kuya Judy. Oo, unsa man po'y nagtuklod ninyo? Kanang basigiin mo nga wa man ni pinugsanay pero wa po'y Wapoy balibaray. balibaray. Mga kuya, no? Again, mayong buntag. Regarding sa ato ang tema nga service through strong brotherhood, amo gina siyang ginapatak sa muhang hunahuna isip mga kuya Agila, no? Ang pagtabang kuha na yun, given na siya, no? Actually, dako po ko pasalamat ni Kuya Jan Adlaon, former club president sa Silver CDO, kay siya usay mismo pod nagpahibalo sa kuha nga need na to tabangan ang anak ni Ma'am Janine, si Baby Madison, no? Actually, ang Silver CDO, since nga a bit of time lang among nakuha sa among mga kuya, at least naka-raise gyapon taog 8,500 pangdugang pod sa para sa colostrum bag. Thank you. Oh, by the way, na sa among namitingan no sa atong programa sa atong mga staff nga gawa sa drainage pouch o colostrum bag nga ato ang paliton alang kang Baby Madison kay lisod man gid ni siya pangitao no, you have to pull some strings kay dili day tanan mga parmasya ang gababaligyan ini. So ang inahan anin niya manghulam lang pud in town og cellphone gahi burn sa silingan. Mono say dugay makareply, ano? Dugay man ni makareply. Di wa man say cellphone day. Unya ang silingan ra mo yun nga, uy, mura nag-text para sa imuhan Dito pa ya ikambyo ang ihang SIM sa silingan. So kung naatay sobra gamay ni ana, no? Ato pod nang palitan og cellphone ang katong ginikanan sa bata. Iyon ana. Daghang kay salamat sa inyong kuan pakig-partner kanamo. Thank you kayo. Kuya Jan na presidente isip Uptown CDO o Kuya Judy sa Silver CDO Eagles Club karon o kana nga bata no mao na siya nga bata in town bata pa yun kayo no inana o dili diri magtapos ang ato ang pagtabang no kay atong tan-awon kung unsa pay matabang nato anak kay 5 months after diya pa siya pwede dapat mag 1 year old siya una siya operahan depende po sa assessment sa atong doktor unya ang ato mga doktor sa JR Borja Hospital
ni commit na sila nga after 5 months libre ang operasyon pod sa maong bata. Very good kayo, very good kayo. Maningkamot ko no, na-encourage na ako upan akong fellow club sa Rotary District 3870 na mo donate para kay Baby Madison. Mo tayo akong dili ko pong saad o gingani ako, pero ako silang iawhag kay kabalo ko nga ang pagtabang we store treasures in heaven. Thank you kayo Kuya Jan Adlaon, ang presidente sa Rotary Uptown CDO. Kuya Judy? Also, I will also encourage to all mga kuya, especially sa Northern Mindanao Region 1. Akong giaghat si Kuya Gob Jimmy Kenya nga kung pwede magpasdahata para po sa kang Baby Madison nga kinahanglan siya nga kuan ug dako-dako gyud nga financial nga tabang, no? Sabi na gyud karon nga nato sa pandemic crisis, mas maayo po tong i-share nga blessings, no? Daghang kayong salamat. Thank you. Mayor Tribe Increase, mabuhay ang Rotary Uptown na CDO ug ang Silver CDO Eagles Club magipanguluhan nila ni Kuya Judy Albarasin ug Kuya Jan Adlaon. Thank you very much. Salamat kay ninyo mga sir. Nadia Mga kuya, nga itong salamat. staff nga si Kuan Imiat, mao'y mo receive ni ana mga kuya. Salamat kayo gyud. Salamat yung kayo. Gwapo ni December pa naman. At least naman lang December natay 1. pinaskuhan. So Very good. ugma ani pohon, ugma pohon. Mubalik sa tagadali. Ha? Kadyo lang kayo mga Kadyo lang kayo kay pipila lamang ka mga pahinumdum. Kadyo lang kayo ha. Kainibay, kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate sabroso, chocolate sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate. Bitter but healthy. Taste of satisfaction, Pure cacao roasted to perfection, from Mindanao. made with compassion. Sabroso, chocolate sabroso, chocolate sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate. Sabroso, chocolate sabroso, chocolate sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate. Now available in all leading supermarkets and drugstores. Kainibay, kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Kami mo dayat sa aming dahigon, umabati ko sa aming batikuson. Oh, Bati Arbonok Jr. Oh, Bernie Pitok Pitok. Kainibay, kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Halian na ang mga gahi nga balita. Sa ato mga gahi nga mga balita sa intensibong operasyon sa kasundaluan sa Mindanao Batok NPA, sikop ang nagkariya mga miyembro sa komunistang grupo sa nagkalain-laing mga dapit. Sa Zamboanga del Sur, sikop sa kasundaluan ang giilang commander sa NPA Main Regional Guerrilla Unit. Ang dinakpan giilang si Roel Monaski alias Commander Jotham, kinsa gatuban sa kasong murder, kidnapping ug serious illegal detention. Sa Agusan del Norte, dakpan sab ang mga sakop sa NPA nga sila si Jimmy Marapaw alias Galon, Arnolfo Cobos alias Butoy ug Roel Simasio alias Wawaw. Mga dinakpan gatubang sa mga kasong kriminal sama sa multiple counts of attempted murder. Samtang sa Misamis Oriental, sikop sab sa pulisan ang rebelding NPA nga si Remel Pablas Masiuyawaw sa Initaw, Misamis Oriental. Ang suspect nga taga Lagumlong nadakpan diyang gigutom daw kini og nangayog bahaw sa Initaw. Nakuha kaniya usa ka granada, pistola ug mga bala. Gahi nga balita. Balhog sa prison ang usa ka Pablito Arnalia tungod sa pagpamali kay shabu sa barangay Maog, Butuan City. Nakumpiska kaniya ang dulan 8 ka gramos nga shabu nga kantidad og 89,000 pesos. Samtang arestado sa usa ka mineros pagbaligig shabu sa
Prosperidad Agusan del Sur. Nakuha sa suspect kasi Charlie Pasilang ang 3 ka gramos sa shabu nga kakantidad og 35,000 pesos. Gisikop sa kapulisan do kalalaki nga gahupot og di lisensyadong armas sa Surigao del Sur. Mga suspect ilang si Archie Perholes nga taga Lingig og si Lackerson Gilian nga taga Lianga. Pansab sa kapulisan ang usa ka Porfirio Saripa tungod sa kasong robbery sa Opol, Misamis Oriental. Suspect taga Barangay Kanituan, Cagayan de Oro. 12 ka tawo laki pang-upat ka senior citizens dakpang gatari-tari sa Barangay Tigato, Buangin District, Davao City. Nakuha kanilang 5 ka manok panabo og taya nga 1,600 ug wasab kay sa pulisan ang 2 ka lalaki tungod gyapon sa tari-tari sa Balacanas, Villanueva, Misamis Oriental. Nabawi kanila ang mga manok panabong ug ang ilang mga gipang taya. Giaresto sa kapulisan ang 3 ka mga lalaki ug sa kababae tungod sa sugal nga piat-piat sa baybay sa Mulugan, El Salvador City. Bawal manggod sa El Salvador ang sugal sa pampublikong lugar. Nakuha ang mga taya ug ang mga gigamit nga baraha sa mga suspect. Mga isyu nga dapat tutukan. Mga isyu nga dapat tagaang pagtagad. Mga isyu nga dapat birahan. Birayan! Birayan! Gihingusgan sa gobyerno mga kagahi nga managhan ang mangisog batok korupsyon. Dali na lang kayo ang pagsumbong kay i-text ang reklamo sa 8888 sa inyong cellphone. Simpleng pamaagi arong katawhan dunay matampo batok sa mga malapason o gisiguro sa Malacanang nga confidential ang inyong mga sumbong. Libre ang pag-text sa tanang network kung 8888 ang gamiton. Ing anak ka seryoso ang gobyerno aron magmalampuson batok sa korupsyon nga bisan sa unsang ang sa gobyerno o posisyon. Grabe ang mga kawat nga moabot tanan og binilyon. Ang dakong hagit karon kay na-feel po ba ninyo kagahibern? Nga murag gikubalan naman ang ubang mga Pilipino. Nga nadawat na sa kadaghanan ang naandang SOP sa gobyerno. Murag normal naman na kayo. Basin ang madaginot ramang daw kato lamang mga madaog-daog nga mga yano. Ug ang mga ulo ug dagkong ranggo murag di madutlan sa 4 ka 8. Kay gawas nga masampulan mga dinagko nga mga kawatan. Murag diha pa daw ang katauhan mo bilib sa kasinsero sa nasudnong kagamhanan. Hinay-hinay ako, Bi. Kana bitawng dili lang kay kanang hangtod sa kanang mga barangay kapitan, kundi apil ang mga senador o congressman. Unta, kana gyud daw mga dagkong itats nga masampulan. O di lang yanuhon ang mga simpleng kawat sa mga gagmayng tindahan. Kung kana madayunan daw, kagahi Bern. Murag diha na gyud mo bilib ang katawhan nga mauni ang klase sa gobyerno nga di gyud mahadlok kinsa man ang maligsan. Ay, dot ipa. Sige pa. Mga isyu nga dapat tutukan. Mga isyu nga dapat tagaang pagtagad. Mga isyu nga dapat birahan. Birayan! Birayan! Kainibay! Kainibay! Kain sa balita! Kain sa kalingawan! Think before you post. A social media responsibility reminder brought to you by 93.5 Home Radio. Everyone has a story left untold, so never start judging someone thinking like you know them, because the truth is, you probably don't. Think before you post. A social media responsibility reminder brought to you by 93.5 Home Radio. Feels good to be home at Home Radio. Kami mo dahil sa aming nadahigon, umabati ko sa aming batikuson. Oh, Bati Arbonong Jr. Oh, Bernie Bitok. Kainibay! Kainibay!
alas 7:16. Tagbabalik po ang inyong kagahi. Kagahi Bernie Bitok-Bitok. O inyong sulugon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Ito lang, December 1. Hoy! Hoy! Himingaw ko aning ang mga ingani da. Oy, dili ni pang piyesta, dili ni sa Cagayan de Oro. Kay sa Villanueva actually mga igala. Oo. Magsugod karong adlaw. Magsugod karong adlaw. Ang ilang gitawag nga fiesco. Fiesco? Fiesco. Kanang labas pa ba? Fiesco pa kayo? Dili. Fiesco. Presko man ito. Sorry. Fiesta Pasko. Sa Villanueva. So kibali gi-combine. Gi-combine. Fiesco. Oo. Fiesta Pasko. o Pasko. Maayos at pagkakuha, no? Ug diri ilon sa Gahi ni Bay ang ilang tanang programa gikan sa para sa ilang piyesta nga December 1 hangtod December 12. Diba? Sa tanang mga taga Villanueva, Miss Oriental, good morning, good morning. Sabay tawag sa taga Villanueva. Villanueva. Villanuevans? Hello dia sa Villanueva kung asa grabe ang sa tilod anay lang kagahi art. Bisag dili ko taga Pinaman ko mga lolog lola diha. Perminti man kumuagi sa Villanueva kay taga Claveria man among kuan. Nakita ginamo ko unsa ka ang grabe nga improvement sa Villanueva. Labi na most advantage po kung imong mayor batanon pa. Mawa? Pag batanon pa galing ligsi pa kayo talawar ko na ilang hapit na maumanay nila nga gym / munisipyo / tanan agency na hanap po tanan diyan nila. Kanang government complex. Kanang gym nga kanang pwede pang PBA. Pwede pang di ka maulawan, pwede pang concert sa mga artista. With saktong soundproofing. Kanay anak yun. World class mga igala. World class. Grabe ano. Kapila na tasig balik-balik sa Villanueva o sila naning kamot nga mahimog yung musaka pagit ang level ana man rin ang mga mga probinsya no. Na yung mga level ba nga ana as much as possible hantod class, ang tawag na class. Class. Kaya sila karon second class pa lang. Second class pa lang na ang porma. Ba, kalain mo nga naman So ang ilang gipaningkamutan nga mahimo silang first class. Unya mahimong syudad pud pohon. Pohon. Karon siyempre kabalo man ta nga napagapunta sa pandemic may galang nga sitwasyon. Mo nang ingon ilang mayor diog ilahang tourism pod nga. Pwede pa mangyapon ta mag-celebrate sa tong Fiesco. Bisan pa man og virtual na lang. Ay sa tamang yun bawal pa manggidgyapon ang mga panagtapok. Ato sa to i-play tong ato ang kanang bumper nato dia kay para mahinabi nato nining taknaa ang mismong tourism chief sa Villanueva, Misamis Oriental. Siya ang Siya ang Rayna. Si Rayna. Bantog na day po kay kulba na kay Villanueva ron kay siya di karon dia. Siya ang Rayna. Pwede ko magsaba nga kabatch mo sa high school pwede kay nako halata nga. Kabatch mi ani. Makauba nato karon. Pwede na ba na ba sa linya? Nana sa linya karon. Basta ang atuang kuadri sa Gahi ni Bay mag-usa ta sa Fiesta Pasko sa Villanueva. Fiesco 20. Ganaan mo ato. Pag-iutot pa yun, ano naman? Mag-usa ta sa Fiesta Pasko sa Villanueva. Fiesco 2020. Sige nga, pasok nga. Ayan na. Okay. Ayan na, nakita na ninyo na. Mga eto taga na. Villanueva, kini ang day 1 sa ato ang Fiesco 2020. Tugtog. Tawago na natin itong kwan. Kula lang mga dancer ang ilis gawas Ay,
damay ni nga Kung pandemya. pakauban nato karon sa linya si Joseph Espadilla, ang tourism officer sa Villanueva, Miss Oriental. Sus, ato rin siyang gipukaw karon. Good morning! Good morning! Good morning, Sir Joseph. Good morning diha sa inyong tanan. Unsa ba ka? Maupay pagbata o maupay imong pagtulog? Mapay pagmata kay nakatulog ko kaninang alas 4 sa kadlaw. Ay, grabe gid ni nga preparasyon. Grabe man yung preparasyon karon sa Villanueva Municipal nga unsa tourism nato about sa atong Fiesco. Nganong gitinuod magyud din ninyo ning Fiesco 2020, Sir Joseph? Actually dili ni siya wala na mo ni siya gitinuod no. Ang So wala pa ni gitinuod. Wala pa ni gitinuod. Kanang mga nindot kay nga production, mga virtual presentation, mga unsa pa na diyang mga gipanghimo ninyo. Nagtiaw-tiaw pa din mo ana? Dili po sa tiyaw-tiyaw but amo lang ikuanan ang kaning amo ang concern sa amo ang halangdong mayor no, si Mayor Jenny Rosalie Uy Mendez na despite sa pangitabo nato karon nga pandemya, naghisgot-hisgot mi kung unsaon na mo nga at least mabawasan man lang ang mga kaguol sa ato mga katawhan dinhi sa Villanueva. So motong nag-decide mi nga magbuhat gyapon mi, mag-celebrate gyapon mi sa fiesta, pero malagi ni siya, we have to embrace the new norm. So ang among gibuhat karon puro virtual. Sugod karong adlaw hangtod karong December 31. Tanan na mong mga Fiesco celebration virtual ang among pagabuhaton. Sige, let's talk first kay karon ang first day sa atong countdown sa Fiesco 2020. Mag-usa ta sa Fiesta Pasko sa Villanueva. Unsay highlights nato ani, Sir Joseph? Okay. Karong adlaw sa alas 10 sa buntag magsugod na ang atoang live selling no. Kini ang among mga tanang produkto namo dinhi sa Villanueva, amo siyang ibaligya through online. Kay mo naman gyud na siya trend karon, online selling. So tanang mga produkto gikan sa amo ang handmade paper nga mga lampshade, amo mga bags nga gikan sa Barangay Imelda, nakalanlaing mga pagkaon, ang among mga pottery o mga tanom. So alas 10 ka na siya, and then pagkahapon dayon aduna tay press con. And then ang pinaka-highlight karong adlaw, amo nang pasigahan ang among andam nga dekorasyon sa amo ang Municipal Plaza karong alas 6 sa gabi. Wow. So kani pwede po ang mga tao nga mulantaw bisag naa lang sa layo. Okay ra? Okay ra, pero ang pag-design namo ani manggod, amo siyang gi-design pang virtual, so mas ma-appreciate nila kung ilang lantawon ni sa ilang tagsa-tagsa ka mga TV monitor, kung nasa smart TV or sa ilang mga cellphone or laptop. Kaya kaning among gibuhat manggod karon tungod kita nabalot sa kangit-ngit tungod aning pandemya. So ang among celebration or among tema sa among ang Christmas decoration is a white Christmas, and then daghan mong makitang mga angels kay para sa amoa angels mao ning magiya sa atoa. So daghang angel sa Villanueva karon. Yes, daghan kaayo burn. Padulong na ko diha. Tay pasa ang sao Manila ni Sir Joseph pag join sa inyo ang virtual activities. Asa sila mo ang ila lang mo ato no is mo bisita lang sila sa Facebook page sa Villanueva, LGU Villanueva. LGU Villanueva sa Facebook. Yes. Pero actually i-share po nato na. I-share po namo na diri sa gahi ni Bay para makita nila na nga link mga gagahi. Unsang oras sa gani na para masabay nato niya sa gahi ni Bay no? Alas ang ato ang live selling magsugod karong alas 10 sa buntag. Katong lighting. Ang lighting dayon karong alas 6 sa gabi. Ay, very good. Tama. Samtang so now punta Bern no? Art, Bern, and uban ninyo mga kauban nina, makabisita mo dito sa Villanueva karong gabi. Aron kamo mismo ma-witness ninyo ang ato ang lighting sa ato ang Christmas Fiesco decoration for 2020. Sir Joseph, napoy physical lighting nga mahimo diya sa kanang unsa tawag ba yung tawag na katong cauldron?
Mo na siyang among gitawag nga landmark amo na karon diri sa Villanueva kanang amo ang sulo. Sulo. Oh. So, naapod na siya physical lighting po na. Yes, naapod na siya, magdugan na sila kay amo ang giant na angel among gibutang siya diha sa tiilan sa ato ang sulo. Ayos. Kung naay giant nga angel, napoy dwarf nga angel. Ang nagwag na mo karon wapa na mo na pangandaman pero agwat po niya na. Karon, meaning to say nga, okay ra po na itong naa diha sa kanang gawas o sa kalsada. Kung nada sa Villanueva, nga mo tanaw diyon niya. Pwede sila mo tanaw no pero mao lagi na ang among gihangyo sa ilaha na mag-observe lagi sila sa social distancing and then magsuot sa face mask o face shield. Ay mo na importante. Oo, pero kung naa sila dala nga mga bata 15 years old below or mga senior nga 65 up, among gihangyo nga dito na sila sa panimalay mo tanaw. Alright. Now, kani sa mahitabo kining 12 ka adlaw, 12 days of kaning fiesta sa Villanueva. Unsa gyud pinakadakong mahitabo aning in that 12 days katong pinaka main nga atangan sa ato ang mga taga Villanueva? Ang ilahang dapat atangan no, the usual practices nila diri nga naala sila kanang gitawag nga LGU night, DepEd night. So nagbuhat gyapon ta karon og LGU night og DepEd night, but again virtual lang gihapon siya. Itong paborito ni Bernie nga kanang mutya. Nagyapoy mga mutya. Ayo kay halata. Yes. But before sa ato ang binibini, napuntay ato pong tagaan o pakabana, no? Kay kani si Mayor Jen, very supportive na siya sa ato ang LGBTQ family. So, karong December 8, napuntay gitawag nga kaning fashion show sa ato ang LGBTQ community. So, mga designers nato sa Cagayan ang atong gitap para mag-contribute sa ilang mga creation para sa ato ang LGBT community. And then sa December 11 dayon, mao na ni ang ato ang paghimuon nga coronation night para sa ato ang Binibining Villanueva 2020. Wow. So imagine kagahi Bern ha, sa Villanueva Misamis Oriental, December 1 hangtod sa December 12. Dako kaayo daghan nga mga mahitabo diya sa Villanueva, atangan ka na nila. Correct. So karon Sir Joseph, inyong panawagan in behalf kang Mayor Jenny Uy alang sa mga Villanuevans. Among gihangyo ang ato mga katawhan diri sa Villanueva nga para sa ato ang LGU no. Nagatuo sila nga pinaagi aning ato ang celebration sa ato ang Fiesco 2020, mahatagan mo o gamay kalipay nga at least malimtan man lang ninyo sa pipila ka oras, pila ka adlaw nga makahatag mig mga kalipay sa inyo through virtual. So by the way, wala ko na mention ganina nga i-launch na po namo ang ato ang gitawag nga Villanueva Performing Arts Group. Natay gitukod karon nga Villanueva Dance Troupe o Villanueva Choral. So napo sila yung concert nga schedule. Usa ang Villanueva Choral, Burns? Kanang kon ba para dili manggawas inyong Eros Balay, kailangan ginanay choral. Tama ba to Sir Joseph? Mo ba na Sir Joseph nga choral? Dili. Ay so ganit ang choral. Ano sila ang mga group of singers. So ba Alright. Sir Joseph Espadilla, daghang kayong salamat sa pakiguban kanamo nini atong day 1 sa atong 12-day countdown sa mag-usata sa Fiesta Pasko sa Villanueva 2020. Mabuhay po kayo. Daghang salamat Art Ogber, no? Daghang salamat po. Again, ang ilang Facebook is LGU Villanueva. Uga amo po nang i-share diri sa gahi ni Bay para makita nato ang ilang mga gipambuhat. Virtual. Like, follow again LGU Villanueva. At least ingani po kung nakasagawas, nakasalayang lugar, ma-witness gyud po nimo nga mo man ining Villanueva. Correct. Thank you so much. Mabuhay ang LGU Villanueva Samis Oriental. Sa tunay na tulang ng lahing Pilipino, ipakita pa summer. Kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan.
Think before you post. A social media responsibility reminder brought to you by 93.5 Home Radio. Be careful with the words you post. Once they are said, they can only be forgiven and not forgotten. Think before you post. A social media responsibility reminder brought to you by 93.5 Home Radio. Think before you post. A social media responsibility reminder brought to you by 93.5 Home Radio. Before you assume, learn. Before you judge, understand. Before you hurt, feel. Before you say, think. Think before you post. A social media responsibility reminder brought to you by 93.5 Home Radio. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak upaya kinindughan ko ano dili ako masgama unsa may hinungdan imo akong gitaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Uy, chismoso gini si Lito. Alas 7:32 sa atong oras. Again, ilos na ng mga taga Villanueva, ka Mayor diha. Anyway, 7:33, teka muna, kadyon lang kayo may gala. Nasa ko itirang nga commercial lang. Naglisod ka ba sa imong pag-eskwela? Ayaw sayangi ang panahon. Enroll na sa Southern Philippines College. Siguradong affordable ang tuition. Ang SPC adunay mga kurso sa college sama sa criminology, education, information technology, business administration, entrepreneurship, HRM, tourism, may Prof Ed o graduate studies pa. Nahimutang sa Julio Pacana Street, Likuan o tawag sa 0936-335-1820. Ang SPC andam na mudawat sa mga new students and transferees para karong second semester. Only 1,000 pesos to enroll. Southern Philippines College. From here, it's possible. Enroll now. Enroll na. Dagan salamat. Tilo sa tanan mga taga Southern Philippines College. Ilo sa tanan. Ha? Ano sa? Dagay? Dagay guwapo na? Basta ka nagwapo. Basta mga kanito, nakasadsad mi diyan ng mga lugar ha. Sa mga kwinta. Dito Rakoto, may gala ang adlib. Again, happy birthday! Dagan nag-birthday ron. Anak ni Sir Art. Nga si Kuya Jay. Happy birthday. O sa akong maidlot nga inahan nga si Rosana Gawangon Agusan. Isparsya, taas ay. Hello dia kang Mama Osang, Mama Rosana. Happy birthday, ma! And many more. Birthday ni Mama, nag-order na tayo na pulo kalitsyon. Tadaw bigay, bago man siya kitaki siyang high blood. Wala, nagipakancel, gipakan ko na si Iro. Tapos, congratulations po sa tanan mga taga Westwood. Finally, naabrihan na among dalan speakers. Pwede na. Katong ECR, katong shortcut diri sa Sabian na, di na mi matraffic, di na mi moagi diri sa kuan. Sa Kanituan, Pinroa. So diretso na mi pagsaka na mo, SM na. Exclusive na to siya. Exclusive. Lahi mi diri. Tapos medyo din naman ko kabado nga mawala sa homeowners kay napulpi naman akong equity. At least monthly na lang kulang. Diyos ka lang. Alas 7:35. Of course, our celebrity taxi driver, the macho, the new model of Blue Energy, Mr. Leto Anglesero. Yo, what's up, brother? Yeah. Good morning. Both of us and both of you will say good morning. How are you, brother? So far, I'm very fine. Came from Lugait last night. Yes. I will turn around the Lugait. There's a new kuan nila.
Kanang park bitaw. Na sila murag boardwalk, gi-open na. Sa Lugait? Oh. Wow. Tapos napod sila katong ang ilang boardwalk diri sa tubahon ka, pwede man ka magdalag pagkaon dito dili. Pwede ra ka mosulod pero paggawas na dito makananan kilid-kilid dito ka mo. So nay pwede dagga na po yung mabigti dia. Ano lagi na ko gapon ako silang giingnan. Kani mo ni so good nga na relasyon nga nagbulag, na relasyon nga nag mabuo. Naapoy dia magkita ang single mom, naapoy dia mga panahon nga mahimo kang single mom. Sa ganun siya. Ay, may na lang nigawas na si Haring Adlaw, ha? Gabi suga sa ulan na. Lagi ni kalitra, badturan ni nagkalitrang baha ng tulay. Kanang tulay dia ba? Magbaha dia, wa pa gina masolusyonin dia. Usa na pa. Ayaw ka ko kita ka ng tulay nga mabahaan. Oh, mo galing. Only in Cagayan de Oro na tulay. Exclusive. Exclusive may kala, diri may kala, diri may kala. Atong tulay diri may kala, mura ni tulay nga mabahaan may kala. Tapos wala ka na bang wala kita nga ano urgency diri no nga. For example, kabalo na ta nga everyday mo gina magbaha na dia basta kusog ulan. Ano di mo gina mapangitag pamaagi na nabanay bangagan butang ba nagdinigs. Siguro buslutan ang kilid. Dili walay urgency. You know what's urgency? Kanang lagi kanang magwangwang kung magdagan. Emergency na. Emergency na. Di na mao. Oy, teka muna, siyempre, ang atong gugmang yatid sa atin ng Viramax Capsule. Kung asa sa mga pipila ka adlaw, nanapod diya sa Caraga o sa ubang mga bahin na mga lugar. At angin ninyo ang among mga exclusive na mga outlet pod. After how many years? How many months nagkasinabot ra gitanan may galak kay kapamili mo mi? Di mi basta-basta nang mukan lag outlet ang nili mi ha. Ang amo nga kanapong gahi pud kayo nga mga outlet gid ha. Ang Viramax nato may gala. Ang atong Viramax hotline is 0915-581-8418. Ay mo kabalaka kay kanang di kay mo mabalaka lang Viramax nato kay 100% herbal. No side effects. You've tried it, right? Yep. No side effects. Is there side effects? No more side effects. There's a side effect, but it's a very good side effect. Very good. Yeah, the wife will be sweeter. My wife is very happy. Enjoy it and satisfied. Satisfied. Again, ang Viramax, kung namoy mga bana nga gahi, na di man na ka na sa kong bana kay perminti man to gahi, mo ba? Pero nabiyaban bana nga gahi lagi. Pero dahil na po maluya. Primero ray gahi, ang lahutay. Mo nang, way pulos! Tingala ka kay maghukad ang sawag pagkaon ni bundak-bundak na. Kay problema man god, nibuto ka tapos ang asawa wa pa day. Mupay pagsugod wala na. Mao gyud. Sumo na problema. Na. Mo istorya nila. Mo nang kailangan mo og Viramax para tuloy-tuloy ba para perminti. Nami ba nga gahi. Luya dayon. Way nada. Ora siya kanang sige nang talamnon magiya. Makahiya. Gahi. Basta yang giinom ato makahiya kapsul. Mausab. Ini katandugan maluya na. Maluya na. Kani Viramax para tuloy-tuloy ang ligaya pag bang. Akong gibiliban sa iya kay ikaw tulog na siya mata pa. Lawas imyat no sige ngisi. Mao lang. Malipayon perminti. Ilo ko day kang Mamfe Chong. Mamfe. Ay Viramax dere. Kanang sig pangayo labi na si kuan nagkita mi ni Imcor Marlon. Nangayog sample kanang sample. Dili mo tugo. Di mo ipik. Oras! Alas 7:40 na. Ano yan na ang atong sumpay. Oy, siyempre, sa tanan day mga nagsikwate dia ay kalimti ha, sabroso. Chocolate. Kung tanan mo dapit, available po na sa mga pharmacy o sa tanan mga supermarkets. Kung gusto mo kayo magsikwate, pangitan niyo ng tatak sabroso chocolate made by pure cacao. Ito na po ang ating sumpay sa atong gumang giyak serye.
kagahi Bernie and kagahi Lito. Morning, gahe Bernie, gahe Lito. So may English sa guy, solid. Strong. Tayo man ang strong. League on man na. Gahe man. Solid. Solid. Na. Muna isayop nila diha. Hard na lang, hard. Hard ka na. Hard Muna. Bernie and hard Lito. Kaya mo yung gahi man ni ngapan. Alam mo yung ka nga strong ni ngapan. Mo ano di ka. It's a hard pan. Dili po ng hard sum. Handsome to handsome. So it's hard. So maing buntang nimo kagahi Bernie and kagahi Lito. Morning, hard Bernie and hard Lito. Kana. Wala sakto. Tungod lagi kay wala nagparamdam ang akong ex-boyfriend nga si Uloy. Because did not be, what do you mean nagparamdam? Did man me remember? Yeah. My boyfriend is Oloy. Mo nang inahinay nahulog ang akong kaugalingon kang buboards. But is slowly going down myself to buboards. Bastos. Sa bagay. Going down. Na-timingan man sagod nga kani si buboards o sa kalalaki nga may mo trabaho tapos maayo mo alaga. But buboards is kind of persons, hardworking and very, what do you mean, alaga? Caring. But very caring for me. Mo nang inahinay na nako nalimtan si Uloy nga niulig Davao tungod sa pandemic. But at the time, my ex-boyfriend Oloy did go down at myself. Mo na adjust. Bosa sa panahon nga nanguyab na lang si Boboards nako, niingon na lang ko nga oo. But at the time, Boboards si courting me, but si yes. Okay nga niyang naitabo! This is the starting of love life. Ala, tinuon ni mo. Usap mo mga flower, usap mo gipanghatag nimo oy sa mga boards. Nagsimbolo ka ni nga gihigog mata ka. Ala na mga boards. Sura yung anin ni dito ka balo mong yun. Pagsula boards ba? Samo kayo ka boy. Ang ako manggod nga, sayang ba nga ang imong kagwapa na paingon sa lalaki nga way hinungdan? Boards. Laparunog panty, bi. Samo kayo ka boards ba? Ayoko ko pa sa kayi, bi. Napa ko'y kwintas, gidala nga na heart. Wala, oy. At least kung mawala ko, napa ko sa imong kasing-kasing. Nag-istin na ko katuunan. Emotional. You know, why do you crying? Kabalo ka, boards. Kato si Uloy. Huwag yung ko nakadungan ingon sa gwapa ko. Ang pimintir rin ako madunggan sa iya kay wa na ko'y load. Sige lang ko ako madunggan, may siya nga barato na karon ang down payment sa motor. Usay kung kalamalamian sabi din siya nga tingbayad na ron sa monthly. Pero huwag yung kusukan na gina ni Uloy-uy nga kanang imong giinon nga gwapa ko. Siguro. Tapos sa una ako gimualaga sa iya pa. Ako tingluto, ako tinglabas sa iyang brief. Usay matingala ko na masagol panty. Taingon siya nga, di mo daw to, iya daw tong panty kay mas humok daw. Lami daw sulubon. Anito lang po ko. Panty na rin siya. Pero gamay mga panty. Tapos ako ting servisyo niya, ako pa iting luto, ako pa iting kuwantanan. Tapos ikaw bitaw, you guys are opposite. Ikaw makalaga na ako. Say liguan pa ko nimo. Siguro, ikaw ang babae nga akong gidamgo siguro. So, Jean, kanang, kumusta man? Na ako'y paglaom sa iyo. Listo sa kay kung gipaubusan akong panty, tawa ko'y gusto nimo. Ayaw ko gaksa ba? Wala para kaniga ko. Wala pa na-suggest. Magaling, nag-suggest galing.
Boards. Ayaw ko kuta, Boards. Ayaw, Boards. Ayaw. Wala pa gani. Oh, nagsuggest galing yapong. Boards! Ayaw tilayang likod sa kong dalunggan, Boards. Ayaw. Wala pa. May akong suggestion po. Boards, ayaw ko bali-bali ha, Boards. Ayaw, Boards. Wala pa gani. O, gali kong suggestion gyapon nga muna imong buhaton. Kaulo ka, Boards. Actually, katong kauban mo sa balay karon mo nang ulay tao. Gipapalit na kong ahos. Sa Villanueva? Sa Villanueva. Ingon ko nga magpalit siya dito sa Villanueva kay naman po ikuan dito katong ipasiga man nila sa hapon tong kuan. Ano kayo makabalik? Para kayo makabalik. Pagbaklay lang, pagbaklay. Mo gali. Oo, anong gihubuan ko nimo? Wala po eh. Wala. Mo gali ko nga i-suggest na ako sa imo. Grabe kayo ka. Grabe ka. Boards. Ay, sakit. Hala, grabe. Hala, grabe. Magiging na imong ko, Biramax, no? Ganina, grabe ka dyan, nabi. Hala, grabe. Kaya bura mag-diving board. Lain kayo siya, mabitayan kayo siya isa kabulig nga lubi. Dyan, ako la. Hala, grabe kayo ka. Itirador na, di pagyapon matumba. Kadyo lang, akong luksuhan na. Bebe! Hala, grabe. Mura magkabilya. Babalik pa. Grabe kayo. Tinuod yun ay na, nung epektibo gid kay ng Biramax, Lain no? lagi siya, gistoryahan magkukuni. Katong Bernie, bitok-bitok ba? Ay, kato na shutdown na. Mirisin niya. Uy, mayroon na siya. Kay mo magina siya good. Siya kung giingnan nga mo daw ni Imnon. Tinuod yun eh. Wala, uy, ganahan ko anin bor na ligwat yun ang angay maligwat ay. Salamat kayo ha. Grabe karon lagi na ko ni na feel ngayong ani katubitong si Uloy bitaw sa tinud anay lang sus. Wa gyud siya. Hey. Pilmiro la. Pingis kayo. Pilmiro lagi gaingon ka sa ako nga enjoy kay ka sa iya katong film kata ba. Wala uy, ingin ko nga wala pingis. Lain lagi mo usab sa tabi kay isa lang. Okay. Ikaw pasamo kay kanoy binabaya ni. Di mo gid siya gadungo. O tanawag yun. Wala, bibi. Steady rin mo siya. Taga-panudlo siya. Wala, grabe man kay ni siya. Uy, kapanudlo. Wala. Lahir lagi ni Biramax. Di siya maluya. Wala, trabeda. Wala, grabe yung kayo, uy. Gadung-duko na kong ulo. Di mo malingor man siya. Sa mukha kayo, di mo lang. Ibunal. Oo. Grabe gid siya. Grabe kayo. Banto na kasi itik si Boy Negro kay mga hayog sample. Kaya ingon si Boy nga kung di na daw mugahi may pa mag-wild. Ala, oy. Huy! Humaka! Ano gipansang mo dito? Humaka mananghin! Dili, ganuno na siya dahil. Ano, grabe ka! Huy! Hinay-nahi po ko diri, Boards, be. Wa na hinay-hinay kanon kila. Boards! Lahi ni. Boards! Mga kagahi! Sa way pagduwa-duwa, wag yun. Ako gingi. Gisurrender na ako. Gikalimtan. Bisag wa may saktong pa nagbulag ni Uloy. Pero wala na. Nakigbulag na ko diretso. Barang ako na tong giyasyon. Kaya wala ko siya nagparamdam. Dili lang ko kaboboards nga palangga kay ko. Di tanawa. Naligwatan yun ang angay maligwatan. Tinuod yun din yung Biramax yun din. Timing kaya itong eksena, World AIDS Day man deron. Kami mo dahil sa aking natahigon Umabati ko sa aking batikuson Oh, Bati Arbonong Jr. Oh, Bernie Bitok Kainibay Kai sa balita Kai sa kalingawan Alas 7:50 mga igala. Sa tinuod again, happy birthday sa akong mama. Nagproblema ba ako sa pag-celebrate ng birthday? Kung medyo si mama, medyo health conscious na ba? Happy birthday sa happy birthday. Happy birthday again. Happy birthday kang Kuya
Kuya Jed Arthur. Kuya Jed, nga taas na kayo mga igala. Happy birthday, Mare Rosana. Baka na nag-birthday karon ay. Happy birthday. And many more. Hello, Merry Christmas, BJ. 1st of December. Chingo, thank you. Bobby, December 1. Lagsa. Boss Bobby, makaagi na kita sa tong bagong dalan, Boss Bobby. Gabrihan ha. Gabrihan na. Unya, di masango dito ba sa live house. Ang problema lang to, kitugtong kayo. In kasog mo kuhan, mo palyar ang break, bungkag ang guardhouse. Dili pagi ano ka na mga dagko. Wala. Kami ra katong kami mga Ferrari, katong Ayaw kami ka ng mga Ferrari, ang ito akong F-150. Wow. Okay ra. Pwede ra. Sure mo ha? Moro lang nga dala nga magbaklay-baklay ka na iburag usa kada kong sawa mo agi nga burag kada kus braso na ko. Raquel Laput Aloro, good morning. Uban ni Ruby Cristi Aquino, good morning. Oga Seldags, diya sa Kisanlo, SLG in the Gapioso Seldags, good morning. Good morning. Oy, Cap Manny Bularon. Good morning kanimo. By the way, Bagko na din eh. get well soon. Doc Cheryl Bularon, isa sa mga active consultant diya sa Maria Reina Hospital. Get well soon. Huwag kang BBL. Oy, tinon eh, pwede na mo sulod sa mall ang mga minor basta uban ang ginikanan. Kay kagahapon pa lang, wako gipasulod sa Centrio, hapit. So, kagahapon kay si Rusty, kay pacheck og kanang sa glasses, 15 years old pa man siya. Ginang ko sa guard sir, di ka pwede mo sulod. So, kailangan pa ka manawag sa doktor nga tinuod bagi nga na siya kuan appointment. So, sa tinuod na lang, perting hasulag yun matong mga malls karon sa tinuod na lang. Matag sulod, pirma. Tapos maglinya pa ka. May Maglingkod. Tapos kung window shopping ra ka, mo nang gingon nga kung mag-window shopping ka, magdali-dali na ka window shopping. Dapat nagulat ha. Grabe. So kagabi lang na. So pwede na minors. Kung nagipagawa sa DILG, pwede na ang mga minors. Regardless kung imong anak or imong uyab nga minor. Regardless. Maribel Eco Orsia, good morning. Paul James Smith, good morning. Ma'am Joy Martinez, December 1 na. No? December 1 na pala. Oo. Sus, busy na Morbikes magita na Rido, mong good morning. Permi, Ren Pizarro Suarez, good morning. Mike Michael, good morning. Alay. Mary Hope Delfin del Rosario, labi na kang Jong Labis, number 1 suki sa gahi ni Bay. Salamat! Jenaline Mascarinas Lindio, good morning. So mo na Brad? Mascarinas? Ay mo nang igsoon. So kay wa pa tayo relatives, ambot lang. JR Alberca, good morning. Saging Turon, from Uy, may, Toronto. teka muna, may pa-breakfast pala si Doc Cherry. Si Doc Cheryl. Uy, by the way ha, at nga na to kasi Doc Cheryl nagpahulay lang. No, kay busy kaya na siya. So sa naay bagong i-launch diri sa kahit ni Bay in the coming days. Correct. Nga kini protection gyud batok pandemya. Batok sa mga viruses. Tinuod. O kagahapon giteaser na namo, i-try lang ninyo search sa Google kanang Kamo extra kung sa naka-powerful. CAMU, Kamo extract. I-google ninyo. Pagkakulba kayo mga igala. Atangin ninyo na, Happy birthday kang Mark Anthony Kainoy Sr. Gikan kang Jerry Paul Kainoy. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Janex. Gikan kang Jingle Torres. Happy birthday! Daghang salamat sa 24. inyo may ginasugo nga ipag-greet og happy birthday. Pero wag yun mo abot rin nga bisan man lang sa Home Radio 93.5. Nadol rabi mi dire, accessible ra mi dire. Oo. 24 days to go before Christmas na may gala. So. Di at least kon lang gyapon. Ani na lang. Ato lang gyapon ni kalipay nga every morning pag mumata kita nga healthy kita. Baskog, kita nagbarog kay labon na uban mga tao nga syempre sa panahon sa pandemya daganay nakabson ng kinabuhi. Kita at least healthy ta. Francis Melanie Gabor, good morning. Kuya Florentino Rowan Dumlao, good morning. Oy, Kuya, morning. Kana, grabe. Okay. Grabe na yung mga gahi. Again, congratulations sa Villanueva at tangin ninyo ang uban pa nilang mga countdown ug among i-share later ang ilang mga events nga through LGU Villanueva amo po nang i-share.
O pwede sa kunya magkuanana para gwapo kayo ilang mga actually kami ni Kagayar nakita na mo ilang mga produkto kulba kay ilang mga gipang buhat. Atangi ang challenge namo ni Bernie. Kana. Nami challenge ni Bernie para pang YouTube. Timanin nyo na. Atangi. Ha? Hello ko dia ka si Bernie Dietras akong sangay-ngay. Kano sa mata mga hatag og loader ngay sa show ngay. Sa smart man ni sila. So, mo ba? Oh, welcome man medri ngay. Napod ba ko smart? Pamasko ngay ba? Pamasko ngay. Hatag tag load og mga SIM ngay. Naman po ko smart. Napo ko niya. Labi na ka ng Anli. Ay, kasarap. May na magamit din sa show. Again, sus, ilo ko dia sa akong DJ nga si DJ Phils, DJ Philip, og si Juan. Medyo pasmo ta December karon ha. Medyo gamay ra taron. Pero pwede pa mo muapas. Giganaan ko ato inyong DJ nga lady DJ sa Blue Energy. Ay? Si lady DJ? Kisa mo to siya. Ay, Kawinner to, kawinner. Promising to nga kuan. Promising taga radio. Oo, tao to ni Racid. Promising nga bata. Exactly, yung bitaw ko nga kuan. Rising Star. Ano pangalan nun? Si Ryan Dahl, pero mas naila sa karon nga Tina Ryan. Tina Ryan. No? Just langga. Just further improve your craft. Ang nakalamito niya to kay dili hugaw og tuhod. Wa ko'y gingon nga na yung mga bayad niya hugaw og tuhod. Racist na racist. So, permigod ka pa ang Globe o ang Smart. Permi mo, nag-text po mo. Ang Smart? Nga mo ingon nga 8888. Pag nai-reklamo. Ana. So, pwede na karon? Pwede na yun. Libre man. Very good. Mo ni sakto. Libre. Very good na. Ha? Anyways. Okay. Nagkapakita nga mga kusanan ni, mga itong oras ani. Kumusta imong baby Juan? I-greet to kaysa to imong asawa pangalan si Emily. Si Emily Wabe. Emily Wabe. Kayong ko siya nga pag anak rin ko siya nga nindot man din may paday sa una pag yun ko anak ko. Siya kamulog anak sa bata nga si Gilak ba. Ano di masabtan bito. Sus kanindot magiging kaning natin anak nga kan. May paday high school pa lang ko naganak ko na nakanagot sa kanindot. Kabalo kaning mga amahan pag nanay anak manggawas ang pagka-dance troupe. Pagka glee club manggawas. Tanan stepping manggawas labi nagdi nakasabot sa gibati. Pati ang mga teatro. Labi ang bata kabalo na mo kamang-kamang. Wala lagi. Nanay pag Mickey Mouse. Di kaingon lagi mo da lagi. Ignan bitaw mo nga wa pa ta mo nagminyo di nag. Oy, sa ato mga future nga mga media partners po na. Yes. Atangin ninyo na atay. Ang ato nga online churva. Gahi sa online. Caraga to Misok. O Sambuanga del Norte. Yes, Dipolog na nakoy. Wala tayo nga panahon makita-kita na po kita ugma pohon susamang takna susamang istasyon. Timani nga ang katawhan nga dunay gahi ug ligdong baruganan may maitambong kalambuan sa atong katilingman kini yung sulugon sa kahinan Art Bonhoc Jr. Og ang bana nga gahi nga perti kagahi, grabe yung kagahi, aminting yun ang kagahi. Sa uban di nagyun mulingi kini si Bernie Bitok-Bitok. O kini anak inosarang Gahi ni Bay. Kami mo dahil sa aking nadahigon umabati ko sa aking batikuson. Oh, Pati Art Bonhoc Jr. Oh, Bernie Bitok-Bitok. Gahi ni Bay. Gahi ni Bay. Gahi sa balita. Gahi sa kalingawan. Home radio time. It is now 8 o'clock. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like